Unsa ka, bots? Unsa man, bots? Ari, bots, ari, bots. Bots, ari. Naunsa ka? Nalagi pangayo, guys. Kita man siya, guys, nga nagkaon sa quaker oats, then nagkaon kong pan. Muna siya, guys, ipanglili, pero nagkaon na siya, guys. Itagaan ako na sila isa-isa ka pan. Nara, guys, oh. Manglili ka ng mga bintana diya, guys. Gipangbuak na niya diya ang mga... Hi! Gipangbuak na niya, guys, ang mga bildo sa bintana. Uy, si Dagul. Silang duha diya. Ragin ako na sila ibutang sa gawas kay para naibantay sa gawas. Nya kay kaning isa okay di man jud ni mao. Kiguba na niya, guys, kigubaan na. Ang dako na kigbangag. Ayo pagkaon anang kuan kay madaot ka ana. Mao na siya, guys. Diri na po na siya sa bintana ron. Man to. Boots. Di ara. Muna si Boots. Kiat kayo nga si Pat. Oh, si Dagol, oh. Hi, Dagol. Dire. Hello, everyone. Ara, guys, kung tanawa. Siya gidayon na magulo-ulo. Anak na siya, magulo-ulo din na siya. Unsa man, unsa nahitabo sa panahon nato karon sa tong adlaw na may king adlaw. Ang panahon, guys, bugnaw ka sa tanan. Na walay init. Namang gyud daw kunoy kuan. Bagyo ba ni? O low pressure ra ni siya. Boss, si ara ko oy. Ara ko. Suman. Busog namang ka, gitagaan na beta mo pan usa-usa be mo kapantag sa be tantanan kay ang gipalit ng kunako nga pan, guys, katong dagko, katong tag 20 ang usa niya. Ang isa ka pan dagko man tunga sila. Duha ka buok, gitunga-tunga na ko sila kay upat man sila ka buok. Nabili na lang. Imbes kuan mo tani sila, guys, walo niya upat na lang nabilin kay ang uban nga matay na sa kaguwangon din, ang uban nagsakit sa kaguwangon. Una sila. Dahil akong dodong og inday to araon nagdula. Tara akong dodong og inday nagdula sila duha sa iyang mama. Nagdula silang duha. Silang duha diri po na sila si Dodong. Dako na kay wong Dodong gamay. Dodong gamay. Si Boots, guys, ang lili. Manglili na siya bintana, guys. Maluoy kay ko anak niya. Dili man guna siya pwede pagkanon permi, guys, kaya nga magkalibanga din, sensitive ko na iyang tiyan, guys. Muna nga limit na siya og kaog mga pan sa diya. Say gani, guys, pagkanon na mo ni siya bayabas nga kanang hinog kaayo kay kalibangaon siya. Maya mo ikuan ang bayabas nga hinog ipakaon sa iya din pay mo og tambal. Kaloy sa Ginoo, guys, makuan ra pud baya siya. Mabalik katubol ang intai. O si Dagul, oh. Dagul, nagmarites ka? Bots, unsay problema sa tuang kuan, boss? Ay boy, ay sa ni Bots. Say problema sa bayan, Bots. Kana siya, guys, ingon ana na yang cell. Aside sa busog siya, makiglambing na siya, guys. Akong Dagul basta ulo-ulo na ni si kuan si Bots, maghilom rin na siya kay mag-away mo na silang duha. Pero kani drama kay ni si Dagul, guys, kay kung wala mi diri sa balay, wala mi sa gawas. Magtapa na sila tulog, migo na sila, pero naami, mugara din na siya, ana din na siya, magra-gara na siya, guys. O Bots, naman na Bots. Ana ba, mag-budboy ba, dili magsige og sulukso. Naunsa na ni ang among mga girls, o gipangtaya na. Akong bana, ay kay, kapuyan mamintal niya, wala po to kung igagaw nga mo pintal, may man to kung igagaw, kay nindot kito mo pintal, ibatak pa niya. Wala, busy ko igagaw. Na-busy po siya sa vlog-vlog. Duha mag-ina. Ang mag-ina ngano man na Inday, what happened Inday? Unsa na may oras ron kay maglungag na lang pugo kay para makakaon na po ni Sagsay. Manglaba pa ba ako, guys, ay ako man good, guys, kung magluya ang akong lawas, ako ang ilaba kay di naman iligo na ako kay para mawala ang kuan ay kapoy kini magsige taglubog. Hello everyone. Kapoy magsige og lubog, guys. Masamot ag kayaya magsige tag lubog. Uy, nangunghit. Uy, ano problema? Uy. Ha? Ano na? Ano problema ni? Ha? Ni mong papa dong. Adong oy, mong papa dong, oh. Nara dong, oh. Ni mong papa. Ay. Ha? Naman. Ha? Say problema, Bots.
Inday, si Inday, dula dayon og kuan stop test, mulingkol ulamin sa ani ron, di ba? Abti kini. Hala, palungon sa dayon ako ang kuan oy. Ang kaning ceiling fan kay wala naman day ko nagtambay sa kwarto. Awagas ulam ikig unlan pa. Muna si Putre, best friend ni Inday. Inday Beautiful mo na. Best friend as lang Inday Beautiful. Oh, nara si Inday Beautiful, oh. Inday! Dama na. Asus. Ang isa, oh. Ito, di mahimutang. Unsa di ka, bots? Unsa ka? Unya pang kaon. Wala pa ikaw. Maglumag pa ko. Unsa? Patakili ka ba dahil sa kamera? Patakili din siya. Dito rin na, oh. Giguba ra ba nini mo? Oy, korbe gagubaan na, oh. Naawa ka tong mga sami na nga buak na. Ano lang, taon na lang din na. Ako ra ba kay baba? Dagol. Dodong amay namo. Dodong amay galanto ra siyang amahan. So, diri ra tataman guys. Amping tang tanan. Love you all. God bless. Bye.